guys! Madong adlaw na itong tanan. So, karang adlaw guys. Dahil daghang gulay, maggulay. May magsunod kukuhan. Karang daghana ka ng patula na ang ginabos. Na. Mas gwapan niya sa liat na isa. Nanapad. Ay, hindi, gwapa. Guwapa. Arita mo una sa patula. Magsunog ko kay murag puol na po si Giglaway. Unsa? Hindi mo. Natug. Pagka siliksi natug. Labing daghanag bungag patula. Hindi na ma-ato. Gahapon pa ko nag-i-harbisan. Bigas Valencia. Hindi na pinaghan. Sirunday. Na magigusig. Kasi pagkakon. Grabe, bunga, nagdabos. Mang stalk na gapon is Mariano kay magsige mag-like sa akong mga post. Ay nata. Ilara pa. Kapoy na Rudy. Kapoy na Marians. Tambak mo ni high blood ng patula. Mother. Ang tuluhon. Maralami ang aking sinubans.
Uy, basan pa man guys. Okay, para lami. Diyan nakakos kamugay. Ay, kali di ay. Bato ataw. Dara guys, nahuman naghawan. Ag kamunggay, nahuman natanan. Inja ag lubi na may kuwang kud koronon. Sumana sila guys. Lami magulay kay tigpuan. Lami magkuag tinunuan kay tinguan. So, unjara guys, kay magkudkud sa ako. I love you. Dara guys, naluto na gamangutan. Sinanay mo yung nagluto daani. Daghan man ni kadyo guys, maghatod ko ila prami. Agkang tire, gilainan na tiridaan sa pagilunod agkamong kay bawan man ni dyan yung mga green. Gilainan na sa daan, sa karon magsud kog parang prami. Para dito ka prami. Kay sayang man po daghan man eh, ha? Ugma na kunos tita tiri mo uli. Magsud sa ako guys. Kay mato na mi. Kay day bata da naghilak-hilak. Kung baboy ka, bisag laig panahon. Uban. Pero di na pwede mo uban mag-upload kay dugay. Loading rabaron kay uwan. Hindi magsilbi. Pagla ko naman mag-init pag sabaw. Nga, luksulok-sulpod. Sige. Maralik kag naligo ton. Tigilig. Ya, tigilig. Darah kami doang ya. Kami doang. Kami beli. Ya. Agak tig video ton kay si kulot ton. Kulot mo kapag ka iton. Kulot na ilhan. Parang kalig sini. Ngipon. Salamat din siya sa sudan. Tigilig. Uy, binihapon ako gani sudan hinatod. Buko. Aga nagliging luy-luy may pag ka nagluto. Hindi ba tayo? Depende na sa bata. Ano man eh? Ano man Ay, nagbidaan na. Basta mulak mo baro gani ko. Diyan na lang. Nagbidaan na. Diyan malibang. Uban pod. Silbi. Di ba si kumula ko, be? Magkaat na na huy, jama-jama. Saan ko kay utan naman? Labi kalindar, nagdabos. Asa ka ba? Magkaat na na lagi. Saan ko, be? Kaya imang gani, uy. Bukan na tagumang karon. Bag. Alay, kasama na dyan na na. Nahurutag mga tapir with the under tanan. Dead end ko na. Tingman ka ugma na na. Kung paano si Tirre pa na daay? What mo sumon ka kamo ko. Sumon ba magasak ng patay. Ay, kami asin. Sa mga kay Roma, hindi ka klase. Agkang ingkatire, di man shielded. May kain ka na ni? Anong gamay? Kani? Puno ram din ng isa kay sabaw. Hala, ay, grabe po ka magkadaghat to. Dani magusahan mo. Masayang yung din taong. Grabe, nagdagyan mo rin mapaglima. May kabuhok. Yung mapos na nagdaghanan. Pila ba sa puti ka po? Sa taong imong tatay. Lagi ka makaon pag nanay. Di lagi na wala kos nanay. Hindi lagi. Hadlik lagi ni. Bidyan ba sa mga ato kus gawas? Hi! Good morning! Good morning! Good morning! Good morning mo guni si Zay. Wa ni si Zay kuan puro ni good morning. Good morning! Muna si Tiskan. Good morning! Good morning! Good morning! Tato ang kasas imong tatay. De! Mukhaan sa ko di labog init pag sabaw. Yari ki. Tampuan be. Makaon nanay. Naay na musugo. Kaya nga lagi dyan wala ko ako. Kaya gabrihan ako tahan. Sila putahan. Ako na lang mo pahawaan niya. Kantang ka. Good